Sunshine FM, adunay kadaugan. Pagbantay sa tunang panahon kay ang pagsulay ang gusto puganam apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios tinuod ang kuna imo siyang bahandi kay ang Dios mahatag kanimo kinabuhi ang kasulatan na tinuod tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan kadaugan ang ikutlo sa balahan kasulatan na butang may katapusan ayaw sa tanan may son ang atong oras medyo taas-taas na alas 5:31 na sa Kabuntagon medyo ning-run out man sa mga kaigsunan kaniha nga balik medyo alas 4 tingali to. Pasalamatan ang Ginoo wala gyud mga babag nga atong mga programa dinhi sa FM radio sa 95.3 nga makapadayon kita sa pagpaambit sa mga mensahe sa Dios. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon. Ani usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala sa kahanginan. O sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa laing mga nasod, mayong buntag kaning tanan. Magandang umaga po sa inyo dyan sa taga-Kamay Nilaan. O
maupay na aga dyan sa Samar o mayong buntag sa Visayas o sa Cebu o sa Mindanao o good morning sa laing mga nasod o may gabi o may adlaw o may kadlaw o may pinto kanatong tanan ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. Ilabi na sa atong station manager Pastor Gideon Candelario diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malapuyog, Cebu City, diha sa 101.3 sa Sign FM mga kaigsunan o sa Kansumandi sa Batang Tihil o sa pamilya sa ni Reverend Kay Bayan Makasaw ang buntag kaniyang tanan ni labi na sa tanan nga magawas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao o sa tanan nga nagapaambit nini igsoon sa ato nga kinabuhi karon medyo nata sa gitawag kabisi tingali kami ato na bisita karon mga kaigsunan mas musamot pag yung kabisi. Una nga akong ipasalamatan ng Ginoo, adunay mga sitwasyon mauli ko diri gabi na kagabi mo igsoon na tingali na alas 11 na to hapit magkaduna tay gitagpo mga kaigsunan gikan kayo sa laing mga nasod sa ato nga kauban taga Biho, Palanas at Tanay City, Negros Oriental na nagamit po ang Ginoo mga tao nga makatabang sa ilagyo nga Panginoon. Sa akong kinabuhi may igsoon, wala ko'y kwarta na igatag, wala ko'y pinansyal na igatag ang akong ikatabang udool tas angay na tutulan adunay katapos tulawan nga kasing-kasing agda mutabang ibig sa tibo katilingban. Salamat sa Ginoo, ibig sa ako ang igsoon nga nagkaroon diya sa Cavite City. Salamat sa Ginoo nga ang Ginoo lang yun magatabang magatubag ang Diyos may igsoon walay di siya kautag pamaagi. Ikaw o ako lang ihulat, seryoso ka ba, kasaligan ka ba sa pag-alaga ng Ginoo. Ang ato nga tema karon mga kaigsunan gisgot kini kadahugan. Ang ato nga tema mga kaigsunan ang topic nato kadahugan. Ang ato nga tema ang tinuod nga kadahugan na lagod sa Dios. Wala sa tao. Lamang ikaw o ako ipabot sa Ginoo kung kanos aka magsineryoso sa pagpangalagan ng ato kaniya. Adunay mensahe si Pastor Eugene Candelario from KSK. Maayong buntag Pastor o sa tanan nga mga pinangga nga mga viewer, listener sa Sign FM radio, ang Ginoo nga labing gamahanan magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa Ginoo. Ako po sa mga diha sa KSK o sa inyo ang kauban na nasa biyo may igsoon. Tulor gid ka bulan ako sa awan kahapon. Tulor gid ka bulan. Ami bakasyon lagi ka sa at least nakasulay mo panarbaho na dili ko dali. Isa pastor dili lalim. Adunay mga nakakaroon sa iba sa agency sa Saudi Arabia. Perting isora. Maglisod sila kaon one day. Nya do na pay mga dili mayo nga mga paghitabo dito mismo sa nga ikot na. Una nga salamat sa Ginoo. Kadaugan kasiguruhan na lagos sa Dios. Ako sa gigna atong pasalamatan ng Ginoo. Ang Ginoo mismo nagamit ang mga tao na mismo ikaw o ako matagod sa bisan mo sa Panginoon. Salamat sa Ginoo. Isa salamat kay Pastor ko. Atong pasalamatan ng Ginoo. Kami instrumento lamang dinis kalibutan. Una nga salamat sa Ginoo. Atong pasalamatan ng Ginoo sa iyang pagkamahal. Salamat sa Ginoo sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 labi na sa tibok ng Panimalay sa among tulo ka mga anak sa ato nga mga kaigsunan dinhi sa Balok ug dapit sa Pilipigan dapit sa Akakwi nga kanunay sunod sa ato nga programa nagahapon adlaw mo igsoon dili nakaisip sa pulong sa buhat ang kadaugan nga ako nga ipasalamatan ang Ginoo nagamit siyang tao na andam wala lang igsoon labi na sa problema sa akong manghod nga nakaroon sa Cavite City. Dili basta-basta tungod kay cancer man apatugan pidaglory doon ay pamaagi ang Ginoo. Anak mga kaigsunan ikaw ug ako seryosohan lamang ang Dios. Dili na siya ginagmay nga problema nagtustar na siya kung nilibon
Kapag mo ato ganit ang doktor, igsoon kung cancer mo sakit, dili ka. Basta-basta mga kaigsoon pag-supply na. Muna kung makapag-apo, ato makapag-apo, salamat sa Ginoo sa mga kaigsoon na kanunay nagpaluyo sa makapag-apo sa inubos nga lagat. Muna'y naghatag na to o kadasig, naghatag na to o kasipon ang inyong makapag-apo sa inubos nga lagat. Dalay ko ng Ginoo, niningatak na lapit sa kabuntagon ang atong oras karon, video taas-taas naman mga kaigsunan. Muna nga ato ra kining i-direct mga igsoon. Adlaw karon nga Biyernes, pizza dos na gyud sa Agosto. Grabe, paspas sa panahon. Agosto pizza dos sa tuig 2024. Munang everyday, ano na itang ihatag ang kadaugan. Una-una ang imong gininawa. Ang kusog, nag-ibiyang sa Ginoo kanimo. Ang proteksyon, pag-amping sa imong kinabuhi, kadaugan na. Ayaw na i-ordinary pagsabot igsoon ang Biblia. Ikaw ug ako, every day, every seconds, we have victory from God. Ang kadaugan na argos Ginoo, mahimutang victorious, mahimutang magbadaugon, mahimutang kang error. Mao nga si Salmista David, wa siya magsalig sa iyang abilidad, nagsalig siya sa pagkamaayos Ginoo. Ikaw ug ako igsoon, ayaw saligi ang iyong profesyon. Although makaisunan ang profesyon, kabahin lamang na dinis kalibutan. Apan ang imong saligan ang pagkamayos Ginoo. Dunay mensahe si Pastora MJ, have a blessed Friday. Everyone, mayong buntag sa tanan. O ang tinuod kayo nga pulong sa Ginoo, patinudanon siya. Iato patinudanon ka na, yes. Ingon sa Salmo 18 versikulo 25, patinudanon ang Diyos niya atong patinudanon kaniya. Hingpit ang Diyos niya atong hingpit kaniya. You and I, ang Diyos nagulat kanimo kanos na ka mahimong hingpit sa iyang tuban. Wala gimatter maison sa imong itsura. Wala sa imong gimatter sa imong sitwasyon kung dili nagbase na sa imong bulawanong kinabuhi ato ba mas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Patrilo Miguito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Malipayon nga kabuntagon pastor o sa tanan nga nagasubay meaning programa Dalaygon ang Dios sa kanunay. Wow. Atong pasalamat ang Ginoo sa dakong pribilehiyo kay gayon at ngayong hatag ka nato. Enjoy kinabuhi Kristo. Ang kinabuhi Kristo hanon daghang alantoso apan luyo sa pagsulay lulog kalipay. Amin. Salamat sa Ginoo. From Brother Paps Dillon Miguito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Grabe. Inamdumi mga igsoon sa diha na makita sa Ginoo na imong pagkasinsero sa imong pagka matinud-anon sa Diyos sa imong kinabuhi. Tingali doon ay mga panahon nga mga kaingon kalor, asa man ako ani, asa man ako kaingon, hinumdumi ang Diyos magamit ang mga tao. Sa panahon sa hulaw sa Ehipto within 7 years, usa nga gigamit si Jose na itong mga panahon na. We can try to ask and study about sa life ni Jose. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, hangtod siya i-lift up sa Ginoo tungod kay ang kasing-kasing ulawanan at abangan sa Diyos. Si Moises mga igsoon gila sa tipong kalibutan o sa katao nga mao'y pinakamakainomsanon sa tipong katiligman. Ikaw o ako pwede nga may sama sa kasing-kasing ni Moises. Pwede ang imong kinabuhi karon may sama sa kahimtang sitwasyon ni Jose. Pwede sa ang imong kinabuhi may sama kang Daniel. Wow! Pangandam mga igsoon. Kay usa sa matag usa ka nato dinis kalibutan gamiton sa Ginoo ining katapusan kapanahon. Lamang siguro seryoso ba o alagari ang Diyos sa tibok nimong kinabuhi. Ingon ang Biblia, higugmaa ang Diyos sa tibok nimong kalat, sa tibok nimong puso, sa tibok nimong espiritu.
kalag ug espiritu dapat kumplito na as Ginoo. Magampo sa tayo son. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios nitag na ug dapit sa kabuntagon Ama. Salamat o Dios imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkabutan. Salamat o Dios sa imong pag-amping sa matagusan namo ka kinabuhi. Takos kang pasidunggan ka Ama. Takos kang ituboy sa mong kinabuhi. Labaw sa tanan karon nga naminaw sa CNFM. Doon na sila yung mga problema sa ilang pamilya. Salamat o Diyos, ikaw maghari kanila. Ug ang kalipay o kalinhaw, may magapatig babaw sa matakusan nila ka kinabuhi. Lord, wala imposible nga kanimo. Nga doon naman may mga bukat ng mga problema nga dili na mo kayang solbaron sa mong kaugalingong abilidad. Apan ikaw o Diyos ang among saligan. Ikaw ang among dagpan o wala na ilain pa dinhi sa silong sa kalibutan naman. Ako kang ipasalamatan sa imong pagtikuban sa kinabuhi ni Maria o Dios nga ikan sa Saudi Arabia. O karon na karon silang panimalay. Diya sa Biho, Palanas, Tanay City, Negros Oriental. Nya puno sa kadaugan o iyang nahibalik. Nga iyang nakauban ang iyang mga anak, ibin ang iyang pamilya Ama. Salamat o Dios sa mga katawhan nimo sa mga gigamit sa pag-supply, sa pagtagbo sa bisan unsang panginahanglan para sa ilang panginahanglan. Salamat o Diyos sa mga katawhan nga nagahatag. Ibig sa kinagmay o kinagkuman ay declare blessing sa mga sa kanila. Imo nakita o Diyos ang ilang bulawan ng kasing-kasing. O salamat Amahan, labaw sa tanan nining mao nga dapit. Nga nahimo usab nga dako nga instrumento kining mao nga FM radio. Aron ang imong mga pulong mga mensahe moabot og mahatod kayo og yano o tingaw sa ilang mga kinabuhi, labi na sa ilang mga igdulong mo kami. Salamat o Diyos, ninitak na ang dapit sa kamuntahan kung ngayon ihatag ka namo. Bisa pa man sa mong station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario Amahan. Bisa pa man sa mong general station manager sa matapusan nila ng mga pamilya, Pastor Kim Ryan Makasao, Ma'am Aisa Makasao lang. Sa akong kapikas kinabuhi na nakakaroon diya sa KSA Lord. Salamat Amahan, imo sa giampingan. Ang tingin ka nung na ilang kinabuhi. Bisan pa man sa ilang kauban o Diyos na naguna lamang o Diyos sa pagpauli nining mga Pilipinas. Apan salamat o Diyos ang kadaugan kasiguruhan na alamit ka nimo Ama. Ang mga plano na animo o Diyos, ang among mga plano dili sama sa imong mga plano. Pag-agad kami o Diyos sa imong desisyon. At hitabo sa mong kinabuhi adunan ni katuyuan Ama. Hinungdan ka kami mo pasalamat na kanimo. Dunay mga sitwasyon o Diyos nga dili na mo kaya solbaron. Apan diha kanimo Amahan kaya kini. Kung kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw sa ang Diyos kang Jacob, o ikaw sa ang Diyos ka namo karon. Ang among mabuhat o Diyos, pabilin kami mapainom-sanon diya sa imong katubangan. Labi na mapainom-sanon sa tibok at tilimban Amahan. Kaya diha sa among kinabuhi, kaya kami imong ituboy sa malabot ng mga panahon. Salamat o Diyos kadaugan kasiguruhan nga na kanimo Amahan. Napadayon kami mo serbisyo alang sa imong kaduganan himayaan. Na ikaw ang among ituboy sa tibok at talimban Lord. Ikaw ang among ibayaw o Diyos. Ikaw ang among ipadako. Kung wala kami harang himo ko na ikaw sa mga kinabuhi. Tapos kang pasidunggan pasalamatan sa natong privilege kahigayonan na imong ihatag ka namo aron kami makapaambit sa imong pagkamaayo sa matagusan ng mga kinabuhi. Dugog himaya ngan halang gyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mag-amen. Amen o amen. Salamat sa Ginoo kaigsoon, maayong buntag pag-usa, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ato na ning pasahon mga kaigsuonan, atong mga atong oras nagdagan. O nya do na bagutay mga oras sa mga ato nga ibahig. Ilabi na do na tay meeting karon diha sa eskwelahan alas 8. Una nga salamat sa Ginoo. Ano na mo tay mga obligasyon sa dili lamang sa ministry. Una mo tay obligasyon sa katilingban ilabi na sa mga eskwelahan. Anak lang yun ang mga igsoon. Mula nga atong pasalamatan ang Ginoo alang sa kaayuhan labi na sa mga kaumaon sa atong mga kabataan. Maura na mga igsoon. Wala milain ikabilin sa among mga anak. Maula man nga
Pagka-lampo sila sa ilang pag-eskwela. Wala may propiedad, wala may kagtangan. Ang among ipangayos Ginoo. Ang among mga anak, ano na po sila edukasyon din sa kalibutan. Kapartner kabahin mo na. Ikaw o ako, buhi pa ta mga iswan. Dili pa ta mga espiritu. At kinahanglan ni anak din sa silaw sa kalibutan. Wala pa ta sa langit. Wala pa ta magkinahanglan yan. Even mga material, mga butang, na kinahanglan ta na. Kaya naapatan at kinabuhi sa silaw sa kalibutan. Lamang ikaw o ako magkahibalong kung saan mo paggamit ang mga butang na gipiyal sa Ginoo. Mga trabaho, obligasyon na gipiyal sa Ginoo kanimo. Sa kinabuhi mga kaigsuonan, diri mga igsoon ako ni basahon sa mga salmo. Sa kinabuhi ni Salmista David mga igsoon, iya kang ipamatud-an sa kinabuhi. Wala sa nahimong hari o wala pang Ginoo. Ingon diri sa Salmo Kapitulo 60 versikulo 12. Ako kining basahon igsoon. Aron ato ni siya masayra sa kinabuhi ni David nga kadaugan nangaragod sa Ginoo nagagikan. Wala sa tao, wala sa imong profesyon, wala sa imong hitsura, wala sa imong pagkagwapa o pagkagwapo. Kay gwapo na mata base sa Biblia. Tungod kay ang Dios naghimo nato sama sa iyang dagway. Di gwapo tayo so. Ayaw suko. Ayaw pagkaulawi ang imong kaugalingon at ubangan sa Dios. Mismo ang imong kaugalingon imong yubitan. Dili pwede mga igsoon ilabi na sa atong profile atong usog-usogon. Kung unsa imong kahimtang karon maura na. Ayaw nagkusba igsoon. Kay mismo giilad ta sa atong kaugalingon kung kinsa ta. Ingon diri igsoon sa Kapitulo 60 versikulo 12, ingon si Salmista David. Ingon diri, mudaog kami kay ang Dios dapig man kanamo. Wow. Unsay giingon ni Salmista David, mudaog gyud kami kung dapig namo ang Dios. How come, pastor, kung dili dapig nato ang Dios? Igod ka mahimong magmadaog ko. Ayaw pagsalig sa imong pagkasikat. Ayaw pagsalig sa imong pag-adunahan. Ayaw pagsalig karon nga ikaw inila sa katilingban. Salig ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Kay si Salmista David wa sa ilaing sekreto gibuhat sa iyang kinabuhi. Ingon siya mga kaigsuonan, mudaog kami kay ang Dios dapig kanamo. Wow. Mahimo jud kang kangkiror. Unsa po nang kangkiror, pastor? Magbadaogon. Ikaw mao'y magbadaog. Wow. Naapa mas Biblia mo igsoon nga ang nagsalig sa Ginoo walay kadaugan. Gidaog-daog man tingalis ka tilimban. Apan sa diha mga igsoon niabot gyud ang panahon nga ang kadaugan kasiguruhan ipadayan guna sa Dios sa imong kinabuhi. Ready ka na ba? Sa imong kinabuhi karon igsoon nga may sama kang David. Ingon si David maigsoon, mudaog kami kay ang Dios dapig man kanamo. Siya ang mubuntog sa among mga kaaway. Grabe. Insay mubuntog sa kaaway, mga kaaway. Ang Dios siya maoy makiguntog dili ka. Kay mismo ikaw ug ako walay mahimo maigsoon kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Apan kung naa ang Dios bisang sa bukat nga problema kayang-kaya. Wow. Ayaw wad ang imong paglaom karon. Ayaw wad ang kadasig niya sa pagpangalaga. Hinunoa. Ibutang sa imong kasing-kasing una-unang sa labutan nga naa ang Ginoo. Lamang nagulat ang Dios sa imong desisyon kung kanos ka niya iseryosohon o seryosohon mo
seryoso sa pagpangalagad sa Ginoo. Mauran man na iyang gihulat. Wala man siya nangayo ni butang. Wala man siya nangayo o kaatbang na kaptangan. Dato ang Dios ni ingon diya sa Hageo Kapitulo 2 versikulo 8, silver and gold is mine. Ang bulawan o ang salapi akuan ha. Dili na inyo ha. Ayaw ang kuna. Kay ikaw gipialan ra ni anak igsoon. Ako di ko mo ang kubutang. Yes. Moingon kang akuan eh. Kay ikaw naghako ni ini. Apan hinulumi. Imong kusog gininhawa. Gikan nas Ginoo. Moingon ka maigsoon. Ako aning profesyon. Kay ako ning gihagoan, nag-eskwela ko pila ka tuig, nag-working student ko, naghago ko ako ani. No, dili na imuha. Ang imong pasakripisyo maigsoon, dili pa na paigo sa pagsakripisyo ni Jesus aron ikaw ug ako mapasaylo siyang atubangan. Ingon si Salmista David, mudaog kami kay ang Dios tapik man kanamo. Wow. Dili na sayot igsoon. Ay mismo si Salmista David ipamatunan sa balang kasulatan. O dili malilong sa tibuok kalibutan, dili malilong sa katilingban nga walay tao nga nakapatay ni Goliath ni atong mga panahona sa pakig-away sa tali sa mga taga-Israelitas o sa mga Palistihanon. Tungod kay ang Israel, dunay pakigsaad ang Dios sa mao nga nasod sa Israel. Wow. Ikaw ug ako gisaaran bas Ginoo. Basaha ang Biblia. Ikinabuhi ang Biblia. Kay diha sa pagbasa o pagtuon nini, labaw sa tanang pagkinabuhi niini, diha magsukad ang tinun-anay nga paglaom nga dili mawagtang paglaom nga gigas Ginoong igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samar nga nagwasosab karon. Kumusta mo diha sa dapit sa Samar? At Ginoo mag-amping sa inyong matan sa kinabuhi. Ingon diri sa mga Salmo Kapitulo 18 versikulo 50. Dunay mensahe nga gihatag sa Dios sa mga hari. Wow. Dili ka mahimong hari igsoon kung walay mga mensahe gikas Ginoo. Dili ka ituboy mga igsoon kung walay mga mensahe revelasyon nga ipaabot sa imong kinabuhi, nga mahimok nimong pundasyon, nga mahimok nimong paglaom. Lord, matinud-anon ka na nagpadalag revelasyon sa imong kinabuhi. Apan siguro kung tanak revelasyon ba gikan sa Ginoo. Basig revelasyon lang na sa imong kaugalingon aron ka mahimong nga hari. Basig binadayag lang na aron ikaw mahimong inila sa katilingban sa imo lang kaugalingon. Ayaw. Siguro o usisa nga kanang tanan gikan ko na sa Ginoo. Sama kang Daniel, sama kang Jose, nga ang Diyos mismo nagpadalag mensahe pinaagi sa mga anghel. Jose, Jose, dang-a ang bata, ilikay sa mga kamot ni Herodes. Naabay cellphone kaniadto, naabay messenger, naabay wifi, naabay telegrama kaniadto. Wow, igsoon, direct mensahe gikas Ginoo nga gipaabot siya mga alagad igsoon. Even karon o sa eksamina ang imong kinabuhi o ang akong kinabuhi karon kung haong ba sa Biblia ang imong pagpangalagan. Ingon diri mga igsoon sa Salmo Kapitulo 18 versikulo 50. Mausahay mga igsoon, mamalandong tas atong kinabuhi o ato ning batayan. Kung kinsa ka kaniadto,
karon sa walay katapusan, walay kausaban. Ang importante maigsoon, ang imuhang kinabuhi din sa kalibutan, kung kinsa ka, dapat kung muuswag ka, ikaw lang gihapon. Wow. E usahay masubutan. Kung ano na yung mga taong giuswag ka sa katilingban, mauswag masab ang batasan. Magkakupot o katungdanan, ay, dili na maigsoon. Masakit ang Diyos niya. Ingon din mga kaigsunan, sa Kapitulo 50, ako ning basahon. Ingon din. Sa Kapitulo 18, adunay mensahe ang Ginoo sa mga hari. Ingon din. Gihatagan sa Dios ngadto sa iyang piniling mga hari. Hinumdumi, piniling hari. It meaning to say, naapon di ay mga hari nga dili pinili. Kani ato maigsoon hari, batok hari. King of king. Batok hari, king harian, batok king harian. Apan hinumdumi ning ingon ang Biblia. Dunay piniling hari ang Dios. Usa na ikaw o ako niya na. Pagbantay igsoon sa dakong tahas sa imong kinabuhi o hinumdumi kanon na i-examine ang imong kinabuhi karon. Lord, igo na ba ni ang akong pag-antos? Igo na ba ni ang akong pagsakripisyo? Haong na ba ni ang akong kinabuhi para nimo? Ingon diri maigsoon, gihatag sa Dios ngadto sa iyang piniling hari ang mga dagkong kadaugan o gipadayag niya ang iyang gamhanang walay pagluban ngadto kan David o sa iyang kaliwatan hangtod sa kahanturan. Wow! Kaliwat ba ka ni David? Kaliwat ka ba ni Abraham? Kaliwat ba ka ni Jacob? Or kaliwat ka ba ni Cain? Duhara ba ang kaliwat? Kaliwat sa mga dili maayo? Kaliwat sa mga maayo? Amen ba? Sa usa ka punuan nga lobi, duharay resulta. Dunay dili maayo, duna po'y dili maayo. Apan hinumdumi ang bunga usa ka lobi, buling nga lobi. Dunay usa ka buling nga lobi, puro maayo. Talagsara ng dunay dili maayo. Mahimo kang mamaayo kung dunay Ginoo. Mao nga dinhi sa Salmo mga kaigsunan. Ingon siya, ihatag sa Dios ngadto sa iyang piniling hari. Ikaw o ako, siguro nga pinili gud ka. Kay kung ikaw nagpili-pili sa imong kaugalingon igsoon, dili mahitabo nga mag-continue ang imuhang pagkasikat unya dinhi sa kalibutan. Mao nay gustos Ginoo sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Ingon diri, ang mga dagkong kadaugan o mga pinadayag, gipadayag niya ang iyang gugmang walay pagluban. Insa may gipadayagan? Siyempre iyang pinili. Padayagan kaha katong dili pinili. Di man ako too. Ingnon maka pulabot mo. Bot-bot na nimo pastor oy. Ego ko mga lagad. O dili mga dato na imong mga kaigsunan. Ayahay. Tungod ba sa mga material? Tungod pas mga butang, hinumdumi, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Siguro ang animong giuna gingharian sa Dios, dili gingharian sa kalibutan. Kaya kung unahon nimo ang gingharian sa kalibutan, mga butang mga igsoon, taya, aghup-hup maunay mukaon anak, kawatan, daghang ma-interes. Kaptangan, daghang ma-interes. Apan ang tinud-anay nga butang nga tuas langit, walay tayak o agok-og kanang imong may relasyon sa bisig ka tao. Amen ba? Kung doon na kay kaluoy, buhata o ipakita sa buhat, ayaw sa pulong lamang. Ingon din mga igsoon, ang mga dagkong kadaugan
gipadayag niya sa ihang gugmang walay pagluban. Ngadto kang David. Kinsay gipadayag ganini si David. Ikaw ba kaliwat kang David? Si Jesucristo maigsoon, usa ka buta maigsoon, ningon siya, anak ni David, kaloy iintahon ako. Gusto kong makakita. Giingnan pag yun si Jesus niya itong panahon na, ayaw sa muka ng magtutulog. Ayaw sa disturbuha. Ikaw igsuon ko doon na kay Panginahanglan, ayaw kawapala ka. Ayaw pag-undag pangayos Ginoo Lord, tabangi ko. Ayaw po pagpagarbo. Ayaw pagawain mo hang garbo mo igsuon, na moabot na pupunto, doon na kay mga pagmahay. Ayaw. Pasalamati ang Ginoo nga ikaw na gitistingan sa pagtuo nga tos Ginoo. Sihaw mga igsuon, even ang iyang pamilya may wala, even ang iyang asawa may batikos niyo. Apan unsay sabot sa duha si Satanas ug ang Dios. Ingon ang Dios, hala sige, tagaan ti kag katungod sa ako alagad nga mao si Job. Pero ayaw hilabti ang kinabuhi kay mag-away ko ta. Namatay ba si Job? Wah! Mismo ang Dios nakabalo sa kapasidad o pagtuon ni Job ngadtos Ginoo. Ikaw ug ako dili katagaan o pagsulay nga labaw sa imong karangan. Kung naamang karon sa balatian, naamang ka sa sitwasyon nga wala sa uban, pasalamati ang Ginoo kay nakitas Ginoo ang kapasidad nga naa nimo karon. Salamat sa Ginoo, Ekson. Kung ikaw naas problema nga makaingon ka, Lord, nganong ako raman nga ning-ining pinakaubos na posisyon, pasalamati ang Ginoo kay gisukod ka. Kay sa panahon nga ikaw bulawanon ang imong pagpangalagad ngadto kaniya. Wow, ang respect niya ana. Dili lamang bulawan, kun dili mga gilak-gilak ka mga porsilas gikan sa Dios nga labing kamay. Musigna ka. Mudang ang agayang. Ang kahayag na dili pinaspasan gikan sa Dios. Mga Kristohanon, ayaw taguin ang inyong kahayag karon. Ayaw tabuni sa ilalong sa katangan ang kahayag na inyong nahuktan. Ipakita ibig sa imong isig kasilingan, isig katawo iksoon. Doon na may mga sitwasyon, mga kaigsuonan, na dili ka makasabot apan hinumdumi na ang Ginoo justisya katarong nas Ginoo wala sa tao. Ingon dire igsuon, gihatag sa Dios ngadto sa iyang piniling hari ang mga dagkong kadaugan, gipadayag niya sa iyang gugmang walay pagluban ngadto kang David. Ikaw ug ako, kita mga henerasyon sa mga kabanay ni David. Ano na mensahe si Pastor Imagine. Good night and God bless everyone. At tingali mga igsoon, alas 6 naman kapin, naaros mga alauna dito. Salamat sa Ginoo, time welcome. May tinalaman kapulan, inyo hang kauban, naanaros palanas. Lipay kain tao kabata, nakatulog. O niya, ingon siya nga, malingaw man ko kahapon kapag travel may going ikan sa tanay. Ingog yung anak, nga yo, arion mi dire, iko sige, wala na problema ako sa rin. Ignore ako agi kuha sila ekso, gikan sila panimalay. Pag uli sa niyo sa bata, usa may atong sakyan. Pag uli, ingon ako sa ka, inyuhan ng sakyanan karong gabi una. Wow, grabe. Pribilege kayo na, nga dili ni mo damon ekso ang pagkamayos Ginoo. Anak na gina. Apa na alam kay buhaton aron matubag ang imong panginahanglan. Ang imong buhaton pasalamati ang Ginoo Lord nga mataglakaw nato, matag biyahe nato
maghatod og kadaugan kasiguruhan, kay ang kadaugan wala sa tao nagagikan, kundi ang kadaugan gikan sa Ginoo kalabing Baba. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother Jose Pino Arang from Cebu City. Kumusta mo diha, brother? Usa sa atong amigo mga kaigsunan si Pastor Dolingo, nibalik kay siya sa Talay, Dumaguete City, mga igsoon. Ano lang ko na? Dili sayon nga mahimo kang alagad. Hinumdumi igsoon, huktan na isa bakos. Dili lamang sa bakos, kundi ligikan sa imong lapalapa ngadto sa pinaka katapusan buhok igsoon. Dapat ikumitan na ni Mos Ginoo. Wow. Muna akong ipasalamat ng Diyos sa dakong pribilege kagayon. Labi na nining mao nga dapit na nagamit ang Diyos, na naabot kining Shine FM, nagamit ang Diyos ang mga tao, mga instrumento nga mapundar kining FM radio. Apan hinumdumi, walay tao, bisan usang tao na tag-iya nini, kundi ang tag-iya maulang yun ang Diyos. Mga butang nga naan mo karon, kaptanan nga naan mo karon, ang ayang dili na nimo ang punon, pasalamati ang Ginoo. Lord, salamat sa imong pagsalit ka nako. Hinumdumi ibutang sa imong kasing-kasing unaw nagsalabutan. Kung kasalikan kaskat may mga butang, kasalikan siya ang kasdag kong mga butang. Kinsa may mosalig sa tinuon nga mga butang nga wala pa nimo maabot. Naana ang mga butang. Naghulat lamang ang Diyos sa imong bulawanon nga kasing-kasing. Naghulat ang Diyos may suon sa imong bulawanon pagserbisyo. Anda ba kang trabaho? Anda ba kang magulaw? Anda ba kang mag-ugi? Anda ba kang muantos? Ready ba ibuhis ang imong panahon para sa katilingban, para sa kaayuhan, para sa Ginoo? Hello. Daghang mga tao, mga kaigsunan nga mga katundanan. Apan sa diha nga adunay katundanan, igsoon. Asa man ang ilang mga promise? Dili na pwede igsoon. Labaw sa tanan. Imong promise, imong saad nga tos Ginoo, Lord, kung ayuhon ko nimo, mangalagad ko nimo. Ang kadaugan gihatag na nimo. Giandam na sa Dios. Apan naghulat siya. Nagpaabot siya kung kanus ka magsineryoso atubangan kaniya. Hinumdumi maisor probit at tistin na sa mong kinabuhi. Mga kalison, mga pagsulay, mga kawalaton, matangtang sa trabaho, mawanan og trabaho, apan until now, buhi pagyapon. Ibuhi mis pagkamayos Ginoo. Gisuplayan mi, pinagis pagkamayos Ginoo. Maunay baro ilikson. Ihatagan ka akong pribilehiyo karon. Aron ang pribilehiyo nga imong naangkon, ipaambit na ngadto sa uban ang kahayag nga imo nga bato. Wow. Ingon diri mga igsoon sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 57. Pasalamatan nato ang Diyos. Kung sa may imong buhaton ka, gilawas ka sa balatian, gitagbok ka sa imong panginhanglan, gilikay ka sa bisan unsang katalagman, kauban ang imong minahal sa kinabuhi. Kung sa may angayan nimo ibalos nato sa Dios, wala siya makinahanglan sa imong profesyon. Wala siya makinahanglan sa imong kaptanan. Nagkinahanglan siya nga ikaw mo pasalamat na ito kaniya. Ikaw o ako, obligasyon nimo. Ibig kami nga mga alagad sa Diyos. Padayon mi nagpasalamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi from Bulong Bindoy, Negros Oriental.
nga nagwas usab sa ato nga programa karon. Kumusta man mo diha ang mga Yo family o mga Tatsi family, ilabi na sa Isabela, sa Gihulnga, Negros Oriental. Ingon diri mga igsoon sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 57. Pasalamat ya Diyos. Ayaw hinuna ang mga igsoon nagpadaogon ka, nagbalampuson ka, pinaagi sa imong sakripisyo. Ang imong pasakripisyo dili pa na paikot igsoon. Ay imong ikakumpara sa pag-atos ni Jesus. Ang imong kasakit karon, mga paglutos dili na ikakumpara. Dili na kalibil, dili ta kalibil sa bisan kung saan buhaton nato din sa kalibutan. Ingon diri mga igsoon. Ingon ang unang Korinto. Ato ning basahon mga kaigsoon. Unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 57. Salamat sa Ginoo sa inyong mga pagpaambit o pasir nining mao nga programa. Manghinaot to. Kailabi na sa mga FM radio. Matagkaroon og unya nga makabati mo mensahe sa Ginoo. Hinay-hinay nga moturog sa inyong kasing-kasing. Hinay-hinay nga mugitip sa inyong una-unang kasing-kasing. Ang mga bulawan ng mga mensahe nga ikaw ug ako ang ayaw mo pasalamat sa Ginoo. Ayaw ang una ng mga buta ay mong naupatan. Ibisan o sa huwag ay butang ginis kalibutan. Lumalamay tagtanan. Ikaw ratang ipiyalan na igsoon. Ingon diri mga kaigsoon sa 57. Apan salamat sa Dios. Wow. Aton albaning nahimo. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Asan di ay kinsa na naghatag og tinuod nga kadaugan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jingjing Simpron. Good morning, Pastor. Kumusta dalaygon ang Dios sa kinabuhi mo, Pastor, o sa tibok mong pamilya? Tugat with the glory, Ma'am Jingjing Simpron from Davao City o sa Mindanao nga area. Kanunay, naghatag ang Dios o pinasay. Wala tapasagi, wala tatalikdi ang gihulat sa Dios bulawan ng pagservisyo para sa iyang kaduganan ng kamayanan. Ato pasalamatan ang Ginoo. O sa ato nga kababayan, kaabong adlaw, nahibalik siyang kawaling mong pamilya, kauban sa ilang mga anak. Even ako nagsuon may igsoon, narelate na ako, siyempre na ako yung mga bata. Na ako'y gagmay mga anak. Lipay kayo itaw iyahang anak. Na nahibalik ang iyang inahan. Nagikan sa Saudi Arabia. Nga bisan pa pamantulo ka bulan kapin mga igsoon. Noon ay mga problema dito. Magkitago sila sa Ginoo. Wow. Ano na importante igsoon. Ikaw o ako, puno na kay kaluoy. Buhat na ang kaluoy with action. Ingon diha mga kaigsoona, puno na kay pagtuo, ingon ka, tahon. Apan wala gamit kay ihimo. Ingon ka lamang baka, panalangin na unta na sila sa Ginoo. Apan wala gamit kay gitunol bisag piso. Kumusta man ang imong kaluoy? Our faith dili ni siya buhi ang atong pagtuo kung walay binuhatan. Nag-agad sa imuhang binuhatan ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung doon na kay pagtuo sa Ginoo, kung doon na kay pagtuo ni Jesus, ikaw ug ako giluwas ka sa iyong pagkamay. Pasalamat siya. Ingon diri maigsoon, apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinaagi sa iyang pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw ug ako mga igsoon, naghatag siya kadaugan. Ano naghatag na siya kadaugan? Pinaagi siya ang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Wow.
sa dihang nagpakatawo na si Jesus. Nagipadala siyang amahan nga mao ang Dios. Diha nagsugod nga ikaw ug ako gipasaylo sa bisan unsa nimong kalabasan dinhi sa kalibutan. Apan ayaw kumpiyansa. Ayaw pagsalig nga siyang pagbalik. Doon na kay kadaugan kasiguruhan kung magpabilin ng gyapon ka sa kalihukan dinhi sa kalibutan. Doon ay mensahe si Brother Jose Pino Paran. Blessed morning, Pastor Saf, o sa tanan nato mga kaigsunan diha. Kang Kristo Jesus, salamat kayo sa Ginoo sa programa nga gipiyal sa imong kinabuhi. Ilabi na sa imong mentor sa akong pamilya, Pastor Gideon Candelaro. Salamat sa Ginoo. Wow. Muna importante, Ikson. Ikaw o ako, pasalamatan nato ang Ginoo. Ako ning basahon pagpadayon. Nga kanunay matinud-anon sa pag-alaga, magapanalangin sa tibok natong tanan. God bless us all. Wow. Salamat sa Ginoo sa imuhang mabulokon nga mga mensahe. Brother Jose Pino Paran from Cebu City. Kumusta man mo ang inyong kahimtang diha sa Cebu City? Ang Ginoo mag-amping kanilang tanan. Doon ay mensahe si Pastora Imogene Candelario, wala pang mag-guni siya matatulog pa dihay pagsoon. Faith is dead without deeds. Wow. Tinood yun na igsoon. Patay ang pagtuok kung wala'y binuhatan. May pagani ang demonyo may igsoon at tuok ang purok pa. Unang dilit na paulay igsoon. Manigamot at tutos ang itong mahimo. Tutos sa itong makaya mga kaigsoon. Kung sa iingon diri mga kaigsoon, ingon diri mga kaigsoon. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Naghatag nato kadaugan. Nahimo nagtang nagmadaog kung dili nata ilalom sa balaod ni Moises. Tungod sa pagkatao ni Jesus, usa na siya ka dakong panalangin sa matag usa kay siya mo'y naglukat sa atong mga sala. Wow! Kapan ayaw pagsalig, nga nagdupa na siya, wala tuo, gidukata, ayaw pagsalig, nga sigurado ang imong kaluwasan sa katapusan. Ang atong buhaton, imintin na ikaw, matinud-anon ato ba nga sa Ginoo. Kaya imintin usap ang panalangin, nga ihatag sa Ginoo nga iabot sa imong kinabuhi. Doon ay mensahe si Brother Jose Pino Paran. Amen. Wow. Sikan to dalas mga kaigsoon, alas na to nga mga bersikulo ato ning basahon diri sa 58. Mo sa mga minahal kong mga kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang atong pag-alagad dili kayon makawa. Wow. Pagkugi kanunay. Kanang imong pagkugi kung tinuon na nga para sa Ginoo, di ko na pakiason. Apan hinumdumi kung ang imong pagkugi karon imong giuna ang mga butang sa kalibutan, dili ang pagkamataro. Posibilidad na mag-igsoon karon ra ka makaangkon anak. Pero sa unahan anak, problema. Na dili magkaiyahan sa Ginoo. Unsay ingon diri sa 28 at 58, Bo sa mga minahal kong mga kaigsunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. It meaning to say, dili gyud pwedeng di ta mo kugi sa pagpangalagad. Mangutan ako, unsang klase sa pagkugi da sa pagpangalagad. Unang-una, pag kinabuhi, sumala sa kinabuhi ni Jesus. Ihaom ang imong kinabuhi kung kinsa ang Dios, kung saman ang Dios ay mong kinabuhi, kinsa man ang Dios na nagpadala sa iyong anak na mao si Jesucristo. Magmadaugon. Nananghinan na si Pastora Imogene mga kaigsoon, matulog na ko Pastor kay last nga mga bersikulo, unya mo continue lang yun ko alang sa mga greetings, sa mga pangumusta, mga request awit makalangit mga kaigsoon. Last nga mga bersikulo,
sa unang Juan Kapitulo 5 versikulo 4, kinsa ang magmadaugon. Ayaw mutag maimutag ka natong tanan mga kaigsoon, kita sa mga greetings sa ato ang mga kahigalaan din sa FM Radio sa nagapalibot din Agosto. Pitsados na gyud sa Agosto mga kaigsunan. Una nga ato pasalamatan ang Ginoo nga padayon sa nag-uban kanato, padayon sa nagproteksyon, padayon sa nag-amping kanato. Labi na sa tanang kaigsunan diha sa dapit sa Kagwe mga kaigsunan, sa tanan nga mga Baldado family mga igsoon, sa tanan nga mga Sibumit family o sa tanan nga mga Kilat family mga kaigsunan, sa tanan mga Punting family mga igsoon, ilabi na sa tanan nga mga Duhig family, ilabi na sa tanan nga mga Vildosola family, sa mga Buangas family mga kaigsunan. Doon ay mensahe si Ma'am Jingjing Sempron from Davao City, amping pastora gikan ni sa sila katiksan ay ani mga igsoon niya na diri na sin mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Ma'am Jingjing Sempron from Davao City. Good morning pastora, amping pastora Imagine Candelario, ampingan ka sa Ginoo launa 30 na diha. God bless. Salamat sa Ginoo sa imo nga mensahe Ma'am Jingjing Sempron. Marami kita mga kaigsunan diya sa dapit sa Kagwe mga kaigsunan, sa tanan nga mga Masida family. May buntag kayong tanan diha. Ilabi na sa mga Ilhig family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn o sa inyong mga anak. May buntag kanyang tanan diha sa dapit sa Kagwe. Ilabi na sa tanan nga nagasunod din ato nga programa diya sa dapit sa Sitio Kagwe. Ilabi na sa dapit sa ilihan mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag mga igsoon. Maayong buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa ilihan. Ilabi na mga kaigsunan sa tanan nga mga ginsakupan ni Brother Loni Kabanag, ilabi na sa iyang mga kasilinganan diha mga kaigsunan. Maayong buntag sa tanan nga pamilya ni si Remy Kabanag o ni Bro Christopher Kabanag o ni Sis Manilin o ni Bro Jeffrey Kabanag mga kaigsunan o ni Brother Loni si masakop tingali ni Brother Loni Kabanag mga kaigsunan o ni Brother Binboy Kabanag mga kaigsunan, ni Bro Dexter Kabanag o ni Brother ni Nongbunding Borgado mga kaigsunan o sa tanan nga taga diha nga area sa dapit sa ilihan. Ilabi na sa dapit sa Katribulo maigsoon, sa Kabuko diha sa Budiga maigsoon. Maimbutag sa tanan nga mga Bilog-Hilot family, sa tanan nga mga Romano family, Exo Edgar, maimbutag kay ni Bude Exo Edgar Romano diha sa dapit sa Pasto. Ilabi na sa mga Villa Cantol family, sa mga Zero family, sa tanan nga mga Arvenia family o sa tanan nga mga Palomar family maigsoon. Maimbutag kanyang tanan diha. Ilabi na sa tanan nga mga Santa Ana family, sa tanan nga mga Tihana family o sa pamilya usab ni Sister sa pamilya usab ni Sister Lita Rubite maigsoon diha sa Cantalaki. Maibutag kanyang tanan. Ilabi na sa proper barangay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Wano family, sa tanan nga mga Adjan family, sa tanan nga mga Caceres family, sa tanan nga mga Caborada family, sa tanan nga mga Gabonada family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Hinerosa family, Pastor Diego Hinerosa. May buntag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Stinder family, sa mga Vergara family, sa tanan nga mga Oro family o sa tanan nga mga Lampinig family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Sorinio family. Ilabi na sa tanan nga mga Cardosa family, sa tanan nga mga Balasabas family, mga Candelario family, mga Silva family. Ilabi na sa mga Baldado family o sa tanan nga mga Ampil family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Ilaw family, sa mga Kada family mga kaigsunan, o sa uban pang mga katawhan diya sa Trapir barangay mga kaigsunan nga wala nato ma-mention. Maimbutag kayong tanan. Ilabi na sa dapit sa Naga mga kaigsunan, sa tanan nga mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa family. Maimbutag
o ilabi na sa dapit sa nasulahan sa mga Yagoso family mga igsoon, may buntag sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso mga kaigsunan, ilabi na sa pamilya ni Sister Malin Yagoso mga kaigsunan ki. Salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi sa tanan nga taga nasulahan mga kaigsunan nga kanunay usab naminaw din sa SIDFM, ilabi na sa dapit sa kandahuyon mga kaigsunan sa tanan ng mga familiar family mga igsoon, may buntag kanyang tanan diha lanog-lanog kung sipa kayo ang maong FM radio mga igsoon, ilabi na sa dapit sa Alangilan, sa mga Silva family, sa mga Patok family, sa tanan nga mga Ramirez family mga igsoon, o sa tanan nga mga Turno family, may buntag ilabi na sa Sitio Pantulino mga kaigsunan, ato ni nga gatagan o pagtagan mga kaigsunan sa tanan sa pamilya ni Brother Alfonso Istosata with Brother Willie Istosata o ni Elvira Romano, ako ni parente mga mga Romano, El Sita Valbon o ni JJ Valbon o ni Maiko Kivas o ni Brother William Istosata o ni Brother Sander Patok, sa mga Patok family mga kaigsunan, Brother Ariel Patok o ni Brother Sister Norma Patok mga kaigsunan, o ni Brother Nilo Patok o ni Sister Bibi Caniola, sa mga Caniola family mga kaigsunan, o sa pamilya ni Brother Armin Caniola tingali sa ni mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa pamilya usab ni Brother John Ray Duran, sa mga Duran family diya sa dapit sa Sitio Bantolinaw mga kaigsunan, o ni Brother Morji Istosata o ni Sister Pisyang Valbon o ni Brother Harry Ganti o ni Brother Birting Valbon mga kaigsunan, o ni Brother Ryan Romano o ni Sister ni Brother Georgine bayi ba ni Maison Istosata o ni Brother Edim Ganti, sa mga Ganti family mga kaigsunan, o sa pamilya usab ni Brother Edgar Ganti mga kaigsunan, o sa pamilya ni Edwin Ganti, sa mga Ganti family mga kaigsunan, may buntag yung tanan, ilabi na sa mga Beranio family, sa pamilya ni Brother Arnel Beranio, o sa pamilya ni Sister Ginilyn Ganti, o sa pamilya usab ni Johnny Ving Romano Exon, o ni Brother Big Guano Nula, o sa pamilya usab ni Brother Ashley Patok mga kaigsunan, o ni Sister Iris Duran, sa mga Duran family, o ni Brother Noel Garnica mga kaigsunan, sa mga Garnica family diya sa Lamas o diya sa dapit sa Sitio Bantolinaw mga kaigsunan, barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental, o sa pamilya usab ni Brother Noli Patok Exon. May butag ka natong tanan, ilabi na sa dapit sa Lamas Exon, mayong butag kaninyo nga tanan. Panahin kita mga kaigsunan sa dapit sa Lamas, ilabi na sa mga Erosido family, sa mga Tinting family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido. May buntag kanyang tanan, ilabi na sa tanan nga taga dapit sa nursery bisan pa man sa Lamas mga kaigsunan, sa mga Romano family, sa mga Cabal family, o sa tanan nga mga Amaro family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Esteronio family mga kaigsunan, ilabi na sa mga Santiago family mga igsoon, tulo na may mga Santiago family diya sa Lamas, may buntag kanyang tanan. Ilabi na sa Sabahan mga igsoon, may buntag sa tanan mga Jinti family, sa tanan nga mga Abraham family, Pastor Abraham mga igsoon diya sa Takalan, Sabahan, Bay City, Negros Oriental, may buntag kanimo diya Pastor Abraham. Ilabi na sa tanan dapit diya sa Palaypay mga igsoon, sa mga Salvador family, ilabi na sa pamilya usab ni Nung Paterno mga igsoon, o sa tanan nga mga Amparado family, o sa tanan nga mga Amarante family, may buntag kanyang tanan, ilabi na sa mga Rebel family, sa pamilya ni Brother Dante Rubiti mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Olpos family, sa pamilya ni Nang Julia Olpos, ilabi na sa mga Rebel family mga kaigsunan, sa pamilya usab ni Dog Bani mga kaigsunan, may buntag kanimo dia Paring Bani, ilabi na sa dapit sa dapit diha sa Kamandag mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kadusali family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Dodoy, o sa inyo nga
mga anak, sa inyong mga binalay ako mga pagkumangkon, maayong buntag kaniyong tanan niya, Brother Dodoy Kadosali o sa inyong tanang mga ginsakupan. Ilabi na sa tanan nga mga Moharis family, sa mga Garingo family, mga Mancio family, o sa tanan nga mga Chavez family, mga kaisunan. Ilabi na sa pamilya usab ni Dong Ramon Chavez, mga kaison. Ilabi na usab sa pamilya ni Dong Dani Lasula, nadya kayon sa Dapit sa Kamandag. Bisan pa man sa pamilya ni Dong Ansing, mga kaisunan, may punta nga Pransing, ni Brother Pransing, mga kaisunan, may punta. Ilabi na sa pamilya ni Gao Junyo, ni Gao Bini, may buntag kanino nga tanan. Ilabi na sa tanan nga mga dahil pamilya, mga kaisunan, sa mga sakop ni Nomasib dahil o sa uban pa magkatawan niya sa pamilya ni Agsa Victoria Romano. Wala lang ko kayo kaya wala ko kailahan ni hangaban ako sa apelido nini. Ako na kong ilhan akong sa Romano maguni maison. Ilabi na sa pamilya ni Dong Jimwell Romano maison diya sa Tuyupan, sa mga Zero family, sa mga Isabel Maestra Villa family, mga kaisunan, sa pamilya ni Nang Jana Zero, o sa tanan nga mga Estravila family, mga kaigsoon, sa tanan nga mga Amarante family, sa pamilya ni Nang Noni nga Amarante. Ilabi na sa tanan mga kaigsoon nga mga Babor family, sa pamilya ni nung Tilano, nang Likya, mga kaigsoon, may buntag sa pamilya usab ni Nang Nita Romano, Pastora Evelyn Romano, Himina, mga kaigsoon, may buntag kanimo diya Pastora Evelyn, ilabi sa imuhang mga kinsakupan diya. Ilabi na diya sa mga kaigsoon nimo diya sa Dapit sa Punglo, mga kaigsoon, sa pamilya usab ni Brother Jumari Romano, mga kaigsoon, may buntag sa pamilya Sister Jolita Romano. Ilabi na sa pamilya usab ni Exo Ricky Bohol, mga kaigsoon, Exo Anet Bohol, may buntag nga kanunay nagasunod nining ato nga programa. Ilabi na sa Dapit sa Pilipigan, mga kaigsoon, sa tanang kaigsoon diya sa Dapit sa Pilipigan, headed by Pastora Efrem Miagaw Turan, sa tanang nga mga Turan family. Ilabi na sa mga Aga family. Sa pamilya ni Pastora Efrem Miagaw Turan, salamat sa Ginoo karong Domingo anak ko diha, bisita ko, mga kaigsoon. Mao na permiro nga Domingo pizza 4. Doon ako tayo mga pag-isutan ginagmay, mga kaigsoon. Tungkol ka doon ako tayo mga bulaton, mga kaigsoon, din sa Umalabot na Pizza City. Sa panimalay sa mga Filomeno, mga Filomeno family, mga kaigsoon, salamat sa Ginoo. Doon ako tayo mga bulaton. Salamat sa Ginoo. Panahin kita, mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, sa pamilya ni Brother Bibig Panerio, mga kaigsunan, Sister Aileen Panerio, sa inyong dua ka mga anak, o sa pamilya usab ni Brother John Panerio, mga kaigsunan, Sister Cindy, o sa inyo ang anak. Salamat sa Ginoo. Ano na tayo bisita, mga kaigsunan, gikan kayo sa palanas na ng mga lawa anang Pizza City, atol kayo sa adlaw nga natawhan sa inyo ang anak. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kanunayon nga pag madasigo niya sa pagpanganagan sa buhin nato nga Dios. Ilabi na sa mga dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna dahil may buntag kanimo diya Sister Lorna, o sa tibok nimong Panimalay. Ilabi na sa mga Babor family, sa pamilya ni Brother Christopher Babor, o sa imong tibok Panimalay. Ilabi na sa tanan nga mga Visitasyon family, may buntag kanyong tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. Ilabi na sa pamilya o sa akong kumpare diya, pare ni Israel Babor, may buntag kanimo diya, pare ni Israel. Ilabi na sa tanan nato mga higala diya, mga kaigsunan, sa atong mga parinte, mga kaigsunan, sa pamilya ni Gao Imbong Rubiti, sa pamilya usab ni Gao Junjun Rubiti. Ilabi na sa pamilya usab ni Brother Bani Rubiti Ikson. Sa tanan nga mga Saguban family, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Kabanag family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Diding o ni Brother Rodi Kabanag, mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan. Sa tanan nga mga Romiral family, mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga sa pamilya ni Sister Evelyn o uban sa ibang pamilya. May buntag kanyang tanan sa tanan nga mga Dumahil family diya sa Dapit sa Pilipigan, o sa uban pang makatawhan diya, mga kaigsunan, nga nagasunod din ang atong programa. Dinhi kayo sa Sign FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog diya sa inyong makasing-kasing o sa inyong amang adukan, mga pinag. Ang atong oras, mga kaigsunan, hapit na gyud alas 6 or alas 6 na gyud kapin, mga kaigsunan, alas 6:39 na sa kabuntagon. Mayong pagpamahaw, mayong pagsikay-sikay, mayong pagpangapi, mga kaigsunan. Ilabi na sa Dapit sa Manila, sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanag, mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo, mag-usa-usa ta sa DC City, Pastor Rinaldo Cabanag. Salamat sa Ginoo.
mag-usap na magkaigsunan diya sa mga bulaton para sa himaya sa Diyos. Ilabi na sa dapit sa luwi tuyupan magkaigsunan sa pamilya ni Pastor Lokring Siray, sa tanan nga mga Siray family. Ilabi na sa dapit sa Manialas magkaigsunan sa mga Arias family, sa pamilya ni Pastor John Arias. Ilabi na sa pamilya usab ni Sister sa pamilya usab ni Sister Siasya Arias Villa Canton, maibuntagan niyo nga tanan. Salamat sino sa tanan nga mga Rio family, sa pamilya ni Sister Jovelyn Rio, sa mga Malki family mga kaigsunan. Mayong buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Manialas. Ilabi na sa pamilya ni Gao Juanito Silva mga kaigsunan, Gao Lita Silva Maison. May buntag labi na sa dapit sa Kasaganggal, sa tanan nga mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantol. O sa tanan nga mga Garingo family, mga Muharis family, labi na sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias. Diya sa dapit sa Nasindan magkaigsunan Kusgino, sa mga Plaza family, sa pamilya ni Brother Jody Plaza. May punta ka ni mo diya Brother Jody, Konsal Jody Plaza magkaigsunan diya sa Paleo, diya sa Nasindan Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa dapit sa Supo-Supuan magkaigsunan sa mga Santiago family magkaigsunan, may punta ka niyong tanan. Ilabi na sa dapit sa Latawan, may punta ka niyong tanan sa tanan nga Tagalatawan mga igsoon, sa tanan nga mga Priorica family, o sa tanan nga mga Limpaga family mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyo makinabi-labi na sa dapit sa Kanghatap mga igsoon, sa tanan nga mga Tanay family. Panahin kita mga kaigsunan diya sa Kanghatap mga kaigsunan, ilabi na sa akong bayaw ni Dairo Hilya Obira Candelario mga kaigsunan. Tingali makabisita ko ni ining mga simanahuna. Ako lang yun nga gibahik kining ato nga oras mga kaigsunan tungod kay doon natay mga obligation every day. Ato lagi pasalamatan ang Ginoo sa daghang trabaho nga yang gipayalatan nato. Kita lay kabalo mo manis mga igsoon. No retreat, no surrender. Kadaugan kasiguran na rin Ginoo nagkagikan mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga makasal pamilya mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Sinto kasal mga kaigsunan, sa pamilya usab ni Dong Buboy kasal mga igsoon. Ilabi na sa tanan nga mga Badoy family, sa pamilya ni Dong Ernesto Badoy, sa pamilya ni Dong Artemio Badoy, o sa pamilya usab ni Dong Roger Obira mga kaigsunan. May buntag kaniyo diha Dong Roger Obira. Ilabi na ni Day Rohelia Obira Candelario. Salamat sa Ginoo. Ako lang yun nga paningkamutan by this week mga kaigsunan, magkadalikyat ko sa inyo nga lugar diya sa Kanghatap. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kanghatap mga kaigsunan, sa tanan nga mga Malgi family, sa tanan nga mga Buagas family. May butag ilabi na sa Pilipican mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Buagas family ni Dong Felix ni Nanggamay mga kaigsunan. May butag diya sa mga Buagas family. May butag sa tanan nga mga Kalimpo family diya sa Kanghatap mga kaigsunan, sa tanan nga mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Dong Rostro Villa Cantol. Ilabi na sa mga Romano family, sa tanan nga mga Makay family, Brother Jason Makay diya sa Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa tanan mga taga Nagbaan, sa tanan nga taga Mainit. Ilabi na sa pamilya ni Paring Indoy Baldado igsoon. Maayong buntag kanimong tanan diya Paring Indoy Baldado. O sa uban pang magkatawhan mga kaigsunan nga wala na to na minson diya dapit sa Namonbon. May butag sa tanan nga Makaldo family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, Paring Isi Caldo mga kaigsunan, Paring Odoy Caldo, o sa pamilya usab ni Paring Ezekiel, o ilabi na usab sa pamilya usab ni Nong Jerome mga kaigsunan. May butag pamilya ni Nong Jerome Caldo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kalunsag family, sa pamilya ni Nong Fredo Kalunsag, ilabi na sa pamilya usab ni Gauroni Romano Robiti John. May butag kanimo dia Gauroni Robiti. Ilabi na sa dapit sa Namonbon mga kaigsunan, sa tanan nga mga Villares family, ilabi na sa pamilya usab ni Paring Tata mga igsoon. May butag sa mga Villares family, ilabi na sa mga Filomeno family. May butag ilabi na sa mga Uyang Gorin family, sa pamilya ni Paring Lito Mats Marifi Uyang Gorin mga kaigsunan. May butag sa ilahang ay kinabuhi karon sa ilang mga anak ni Sister Manilin, Pastora Cherilyn, ni Bro Angelo, Sister Angeline, Bro Samuel, Bro Jotam, o sa apo ni Sister Marifi, si Ian, si Yana, si
Hope, si Jan Ho, si Inday Sophia Fit, Ensoy, o sa tanan nga mga Ensoy family mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya, labi na sa tanan nga mga katawhan diya sa dapit sa Namunbon. Padayon kita mga kaigsunan sa tanan natong mga kaigsunan diya sa dapit sa Namunbon. Ilabi na sa tanan nga mga Lopez family, sa mga Galaban family, sa mga Mercado family, mga kaigsunan, sa mga Estoponing family. May buntag kanyong tanan diha. Ilabi na sa mga Mercado family, sa pamilya ni Dong Ansing Mercado, Dong Sanrito Mercado. Ilabi na sa mga Kalipot family. May buntag kanyong tanan diha sa mga Kalipot family. Ilabi na sa mga Kalipot family, mga kaigsunan, sa mga Karabangwil family o sa tanan nga mga Robiti family. Sa pamilya ni Brother Chanchan Robiti, Sister Salsi, o sa inyo ang kamanak, sa pamilya usab ni Brother Juan, Sister Ann Robiti, mga kaigsunan, o sa inyo ang tanang mga anak. Ilabi na sa pamilya ni Brother Iboy, ninong Iboy, mga kaigsunan Robiti, o sa inyong mga anak, may buntag kanilang tanan. Salamat sa Ginoo diri sa dapit sa Upper sa Lower Balok, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Landisa family. Sa tanan mga kistasyon, mga kaigsunan, maayong buntag kaniyong tanan sa pamilya usab ni Dong Timio Landisa igsoon, sa tanan nga mga Violeta family, mga kaigsunan, maayong buntag kaniyong tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Adlawon family, sa mga Filomeno family, sa pamilya ni Dong Tinte Adlawon, Dong Rico Adlawon, o ni Dong Tony Adlawon. Ilabi na sa mga Ardinia family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Sidro Ardinia. Ilabi na sa pamilya usab ni Dong Maron Ardinia. Salamat sa Ginoo diri ta Upper, mga kaigsunan, sa balong sa mga Talon family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Baby Talon. Ilabi na sa yang bana katuwa karon sa Sikihor mga kaigsunan, diya sa dapit sa Sikihor Brother Rami Talon, o ba siya makaubanan Brother Salde, Sister Maria, mga kaigsunan, o sa imong mga igsoon diya, o sa tanan nga mga Tano family, mga kaigsunan, diya sa Sikihor, o sa inyong mga kaubanan tanan. Sa tanan nga pamilya sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Nung Dading Kabanag ng Mukrit Kabanag, mga kaigsunan, may buntag sa pamilya ni Nang Elisa, diri ko sa Outbank, mga kaigsunan, sa studio sa NFM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Nang Elisa Amante, sa kinabuhi usab ni Dong Otto Amante, mga kaigsunan, Sister Roxanne. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Ria. Doon na to siya mensahe, mga kaigsunan, na karon diya sa Tanay City. Good luck o God bless sa inyo ang pag-eskwela diya sa Diaz College. Wala pa tingali klase, mga kaigsunan, tungod kayang university, mga kaigsunan, din sa Vice. Wala pa man tingali gani mag-enroll. Doon na pa yung mga result, mga kaigsunan, pinagi sa mga entrance exam o pinagi sa mga interview o mga demo exam. Padayon kita, mga kaigsunan, sa itong mga greetings, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya sa kinabuhi usab ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi usab ni Dong Randy Silva, mga kaigsunan, sa pamilya usab ni Nang Pimping Silva. Ilabi na sa mga Bolgado family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Ernie Bolgado, o sa tanan nga mga Santa Ana family, sa pamilya ni Dong Roque Santa Ana, mga kaigsunan, o sa uban pang mga silingan diha sa Upper Balok, mga kaigsunan, may punta kaning tanan sa tanan nga mga Bolgado family. Ilabi na sa pamilya ni Dong Johnny Silva, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Altoro Silva. Ilabi na sa pamilya ni Exodima Silva, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Silva family. Ilabi na sa pamilya ni Nung Jolie ng Percy, Sister Percy o ni Brother Julie Silva, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Joper Silva, ni Brother René Silva, o sa pamilya usab ni Sister Rename Silva. Ilabi na sa pamilya usab ni Brother Elmer Silva, mga kaigsunan, sa pamilya sa kinabuhi sa iyang wife, mga kaigsunan, si Sister Cristina Silva. Dapit sa Tattad, mga kaigsunan, sa tanan mga Santiago family, mga kaigsunan, kung Ginoo may buntag kaniyong tanan diha sa dapit sa Tattad. Ilabi na sa pamilya ni Brother Baduring Santiago, sa pamilya usab ni Don Giovanni Santiago, mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya usab ni Nong Hermes Baldonado, mga kaigsunan, Dong Roy Baldonado, may buntag sa tanan nga mga Baldonado family. Ilabi na sa napit sa nagtuwan, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Mabilog family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Bumer Mabilog, Sister Alma Mabilog, mga kaigsunan, sa inyong duha ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred. Ilabi na sa mga Aguilar family, sa mga Bayot family, sobrang pa makatawan di ang wala na ito na mention. May butag kaniyong tanan diha sa kapit sa nagtuwan.
Ilabi na sa tanan nga masama ni pamilya makaigsunan sa pamilya ni Brother Jojo Samani makaigsunan o sa tanan nga mga basto na pamilya dili sa Punglo maigsuon sa pamilya ni Maring Bising. Ilabi na sa pamilya o sa mga Ramirez family sa tanan nga mga Carapangwell family makaigsunan. Ilabi na sa pamilya ni Nung Alex mga kaigsunan, lasola may puntagan ni mo diya nung Alex. Ilabi na sa pamilya o sa ni sa mga Asiro family mga kaigsunan sa pamilya ni Dong RJ Asiro, may puntagan ni mo diya Dong RJ sa pamilya o sa ni Dong Sani Amante. May puntagan ni mo diya Dong Sani sa kinabuhi sa ibang away po sa ni Sister Daisali Amante, Chavez Amante mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario nagwas karon sa atong programa gikan sa sitio Kalugtugan Barangay Sirlinya, Malabuyok, Cebu City mga kaigsunan diha sa 101.3 sa sitio Malabuyok, Cebu City, Kalugtugan Barangay Sirlinya, Malabuyok, Cebu City mga kaigsunan. Although mga kaigsunan doon yung mga sitwasyon nga dili nato siya ma-hook up tungod kay labi na sa mabuntag o magabii may igsuon kay sige maning mukalit o putol-putol mo na nga makadlaw may igsuon. Klaro ang wifi labi na mainaron. Nga doon na po'y panahon nga mga lasin bawa matulpas na kasi po maigsuon bawa. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastor Gideon Candelario from 101.3 sa sitio Kalugtugan Barangay Sirlinya, Malabuyok, Quezon. Ano na sa mensahe ang atong station manager nining maong FM radio dinhi sa Sign FM 95.3 dinhi sa sitio Palok Barangay San Antonio, Tanay City, Negros Oriental. Doon na sa mensahe Maison. Good morning Pastor. Nindot unta makakunik nag-sound car kay ako ipasod dire sa 101.3 Pastor. Salamat sa Ginoo. Time welcome Pastor Gideon. Nagapugid ko nga matubag ta sa ato nga ipangayo. Nasayod ko nga dili kita pakiaso ni ana. But time welcome yatag na sa Ginoo. Moro na itong mga pangandoy, mga tinguha. Ilabi na sa atong mga kaigsunan, ilabi na gani diya sa FM radio diya sa Tanay City. Diya sa Christian Radio mga kaigsunan sa 95.7 diya sa Christian Radio mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Kanunay usab naglanog-lanog diya sa Tanay City. Medyo mas kusog magyud ang ilaha mga kaigsunan kay diri. Ang ilaha mga kaigsunan 350 watts. Mato pa nila mga kaigsunan ang maintenance 12,000 every month ang ilang balayran sa kuryente. Wapay labot tingali mga kaigsunan dala na tingali na sa wifi. Una nga diri mga kaigsunan doon ay mga panahon nga magkulan ta og tag 2,000. Dala na nga wifi doon na po'y panahon mga kaigsunan nga wala sa kaabot. Pero kasagaran mga kaigsunan mag 2,000 more 2,000 kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Good evening Pastor Nindot. Doon ay mensahe Mauna ako nga giampo Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan Barangay Sirlinya ang gitawag kong mauno. Usap na sa Jason sa akong amigo diya sa FM radio diya sa Tanay City. Nang-imbitar to siya nga, Pastor, luwa ko sa po diri sa among studio. Ako naguna nga di ko mo kumitar ang so di ko kumusaat tungkol sa ato nga gitawag ka busy. Wala kini ato kabisi mga kaigsunan dili na magkuni para sa atong kaugalingon nga kayuhan, dili na sa kaugalingon sa ato nga pagpangalagat kun dili kaaluhan sa matapos nga ikaw ug ako ang pagkamaayos Ginoo ato usab ning ikapaambit mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon Candelario. Kumusta man mo diha? I'm welcome. Ang usa-usa ta diri even din ni sa Tanay City mga kaigsunan. Ato mga plano matuman na maisunuban ang tabang sa Ginoo. Ilabi na sa inyo pagkahimo diyan nga krusada. Ato nga amigo diri imuhang amigo diri si Pastor Paraguya kanunay to nangandoy nalipay to mga kaigsunan. Nuna nga siya mahimo nato nga kausa mga kaigsunan des mga buluhaton alang sa pagpalapnag sa mensahe sa Ginoo. Tugan bidag loro mga kaigsunan mao na ikalipas Ginoo. Nya na po tayo mga alagad sa Ginoo nga nagkinahanglan sa pastor paliho ko ani. Una nga ako ni nga ipasalamatan ang Ginoo ni ining tanan tungod kinasayod ang Dios sa tanan natong panginahanglan. Okay ra gyud ni diri pastor o naguban ang Dios. Wow. Tugan binig glory. Uban tas Ginoo, apingan tas Ginoo. Ilabi na sa atong igsoon nga si Pastor Elsie Candelario kanunay gyud naton deseng dasigon dili siya mabuol
tungod kay ang Dios maghanay gud ug magtagbo kayo sa atong panginahanglan. Ana lang gyud na mga igsoon mo na nga salamat sa Ginoo sa atong mga igsoon sa Manila. Labi na sa tanan natong mga igsoon dito nga Ginoo magligon kanila. Ana lang gyud na. Kita mga alagad sa Dios ang atong mga minsay kanunay nga makapanasik, kanunay magligon pero doon ako'y mga ginagmay mga pagsaway pinaagi sa palang kasulatan. Kung sa may nas kasulatan magkaigsoon atong itugan, atong itundo, atong isaysay, atong iwali aron ikaw ug ako kitang tanan mahimo nga matarong atubangan sa Ginoo. Nga magkinabuhi kita dinhi sa silong sa kalibutan nga adunay insakto ug haom diha sa minsay sa pulong sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagtumbaya, Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalutugan, Barangay Serenia, Malabuyok, Cebu City. Dili na magyud na doon na magawin katubagan ng Ginoo, kaduna na may sakyanan ang ato makaigsunan diri. Although makaigsunan dili lang kana mo ipagamit sa Ginoo puhon na pag-anha diha sa mga bulaton, doon na pag-ihan ay ang Dios nato magamit nga maabot diha mga igsoon alang sa dako proceed o krusada mga igsoon. Nasayon ko nga dili lamang diha sa Malabuyo paghimon ang krusada kundi time will come mga igsoon magkauban ang tanan diya sa paghimaya sa buhi na ito, Diyos. Muna akong ipangandoy mga kaigsunan nga magkayo sa matapusa. Padayon kita mga kaigsunan sa itong mga greetings. Wala pati kakaupan din mga kaigsunan din sa ato nga mga kahigalaan. Ilabi na sa tanan nga mga Pabro family mga kaigsunan sa pamilya ni Nung Ilmi Pabro, ng Emilia Pabro o pamilya sa ni Dong Kaloy Aguilar mga kaigsunan sa pamilya sa mga Palomar family, Dong Nilo Palomar o sa mga Ardenia family mga kaigsunan nga pamilya o sa ni Dong Lando Ardenia. Dayjoy mga kaigsunan sa tanan nga mga Hiramis family sa pamilya ni Dailisa Hiramis o sa pamilya sa kinabuhi ni Dong Rizao Bastona. May buntag mga kaigsunan sa tanan nga mga Librando family sa pamilya o sa ni paring Arman Librando Mats para. Kumusta mo diha ilabi na sa pamilya ni paring Renato Silva ni maring Raquel Silva mga kaigsunan may buntag sa tanan nga naminaw karon dinhi sa SNFM nga nagasunod din ang atong programa ilabi na sa tanan nga mga Badoy family mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Jojo Badoy kanunay kini silang magpa-music o sa tanan dinhi sa Pulo mga kaigsunan may buntag kanyang tanan sa pamilya ni Dong Naldo Day Aurora Pabro mga igsoon sa pamilya usab sa mga Ilyama family, brother Enoch Ilyama, sister Ninang Eli Ilyama sa inyong mga anak, mga binalay ako mga umagat, mga pagkumangkon. Ilabi na sa tanan nga mga Lacorte family sa pamilya usab ni Dong Rogelio Lacorte, Dailote Lacorte mga kaigsunan sa inyong mga anak. Pamilya ni Dong Romel Day Rowena mga igsoon sa pamilya usab ni Dong Rodelio sa kinabuhi ni Dong John Lacorte mga igsoon sa pamilya ni Dong Primo Tanong mga igsoon Day Lorna maimot ka kami tanan diha. Ilabi na sa pamilya usab ni Maring Aisa paring Erning Palomar mga igsoon sa pamilya ni Brother John Ricky sa tanan nga mga Badoy family mga kaigsunan mayong buntag kanimo dia Brother John Ricky sa kinabuhi ni Brother Saldi nagwas karon gikan sa City of Siquijor. Kumusta mo diha Brother Saldi? Ilabi na sa imuhang tibok panimalay sa imuhang wife Sister Maria Tano mga kaigsunan sa inyong duha ka mga anak Dong Bagmag, Dong Chip kumusta mo diha? Ilabi na sa imong mga igsoon diha Brother John Tano mga kaigsunan Dong Relji o ni Brother Rami Talo mga kaigsunan ni Brother Martin Erwin mga igsoon sa tanang katawan diya ilabi na sa tinabuhi ni Pastor Brawley Duhay Lungsod mga kaigsunan time will come mga igsoon mubisita ko diya mga kaigsunan buho time will come nila lang yung kumusaan una kong ipasalamatan ang Ginoo kung magkaduna mo tayo dagko nga obligasyon karon pagkakaroon una nga inyong kubasingalagan video life and right ang trabaho para sa Ginoo ayuhan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo dunay mensahe si Brother Purman Saldi maayong buntag pastor dalaygon ang Ginoo nga magahatag o kaalam nga espirituhan wow mo nay atong pangayoon sa Ginoo kanang kaalam nga espirituhan ng igsoon matud pa ni King Solomon Lord tagaay ko kaalam kung saon ako pagdalan ni mga tao daghan kay mga tao nga sa giton over siya nga amahan nga mao si King David ningon ang Dios King Solomon wa gyud ka muha mangayo ka na kog taas nga kinabuhi
ang imong gipangayo kaalam kahibalo kinaan man, nagaan ti kinaan man o kahibalo o kaduganan. Wow, bahandi. Muna sikreto mga kaigsunan ka ng espirituhan o kaalam gikan sa Ginoo. Talagsa rabi na mga igsoon nga babatunan o ihatag sa tao gikan sa Dios. Unang ikaw ug ako salamat sa Ginoo nga kita gihatagan ini kaalam gikan sa Dios. Kinaan man nga wala sa kalibutan. Wala sa profesyon, wala sa eskwelahan. Ay ang pag-eskwela nato din sa kalibutan dinhi man how to study sa kahilikan sa kalibutan. Apan ang kaalam sa Ginoo, kaalam gikan sa Dios nga maghatod kanimo kadaugan kasiguruhan kausaban sa dagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, brother Salding. Tanaw diha sa David sa Sigor. Ang Ginoo mag-amping sa matapusan ninyo sa kinabuhi. Kumusta mamugtanan diha? Diha sa David sa Sigor. Sa tanan nga mga alagad sa Dios atong mga banding-banding na mo diha, anha ko diha mga kaigsunan mga manguha ko diha katong mga balakasi na sa daan nga pin des kapatuan mga igsoon muna malingaw ko makahinumdum ko kani atong mga panahon mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Dalay ko na Ginoo dunay mensahe si Pastor Gideon Candelario. Ang Biblia mao ang kaalam sa Dios. Ato lamang tun-an o ikinabuhi, naghatag kinabuhi nato sa kaalam sa Dios. Please basa ang ikadawang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ako ni hatagan o panahon Pastor Gideon, ikadawang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ato ni hatagan o pagtagahan ikan sa atong station manager Pastor Gideon Candelario, ikan sa Sitio Kalugtugan Barangay Serenia, dinhi sa ikadawang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ako kining basahon ato ning patalinghogan maison. Ingon dire makaisunan sa 15 na sayod kita nga sukat pa sa imong pagkabata nakabasa ka na sa balaang kasulatan kini maoy naghatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Wow! Sa atong pagkabataan nagpasatag kasulatan o maunay mo hatod kanato sa insaktong pagkinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan sa tanan nga naminaw karon igsoon. Wow! Atong hinumduman ikaw ug ako kung nagbasa kang kasulatan, ang kasulatan maunay mo tug-an o mo hatod kanato sa kaalam kahibalo gikan sa Ginoo. Wala maboy laing nagtug-an adunay Ginoo. Wala ko'y laing nagtug-an adunay Kristo nga nagpakamatay kanimo pinaagi sa balaang kasulatan. Una ikaw ug ako sa kinabuhi ni Jose igsoon ni Joseph Joseph mga kaigsuonan mao to iyang gikinabuhi. Even ang Josue mga igsuon ingon ang Josue 1:8 ngadto sa 9. Ikinahanglan adlaw ug gabi magtuon ang pangutana nagtuon ba? Mao man ay question sa atong kinabuhi. Or ang Biblia mo ison agup-upan na sa sao. Or ato ra bang ginadala-dala gibutang lang sa bulsa. Wa gani basaha. Ako kining basahon pagbalik nga gipaabot ni Pastor Gideon karon dire sa ato nga programa. Ingon dire sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ingon dire, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata. Wow! Sa imong pagkahibukso, sa imong pagkakaton og buo. Ningon din, pagkabata nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy naghatag kanimo kaalam. Dili man ko ka hatagan og kaalam. Usa sa ato nga na amigo mga igsoon na si Attorney Pitsing. Pagsakay ko na ako sa sakyanan, ay atras ko kadyot mga igsoon. Pay nag-ingon man nga atong amigo nga kauban si Attorney Pitsing mga igsoon kanang kinakadako nga diya sa Ramas mga igsoon. Neri man ni bisita atong last Monday. Pagsulod ako sa pick up, attorney, diktahan ako attorney, diktahan man ko maigsoon. Pastor, sulod, aring tatanda. Kaya ako'y pangutana. Ingon siya, kung sa may meaning sa born again, ingon ko nga,
pagkatao pag-usap. Sa imorman di Bisaya, nagkatawa sa mga kauban. Anak na gano'n ang suriin, di ka. Ano ikaw nagbasa sa kasulatan, ikan sa imong pagkabata, maunay paghatod sa kaalam. Kaalam gikan sa Dios, dili kaalam sa kalibutan. Kung ano na kay kaalam, gikan sa Dios, kabalo ka mo paubos, kabalo ka mo pailog, kabalo ka mo makapugong sa imong paulin. Kanak mo tinuon na kaalam gikan sa Dios. Huwag mo na imoto imong kasiguruhan, kadaugan kabaguhan sa dagan sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Ang say kingon diri, kining maoy naghatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kan Kristo Jesus. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gideon Candelario, sa imong pagpaambit sa mensahe nining dapit sa sayong kabuntagon. Ang atong oras mga kaigsunan, tingali ato nang na-mention ang atong mga kaigsunan dinhi sa nagapalibot. Ilabi na sa atong mga kaigsunan diri sa Kayawkaw. Ay nalimtan day unta mga kaigsunan diri sa Barangay Maninihon, Bayawan City. Matud pas akong amigo ni Brother Luni mga kaigsunan, Pastor. Nagdito ka po speaker. Una nga time will ka mga kaigsunan atong sila nga hatagan gid pagtagan mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga kaigsunan diha sa barangay mga kaigsunan diri sa Maninihon mga kaigsunan, sa barangay Maninihon, Bayawan City, sa pamilya ni Brother Nelson. Palumar mga kaigsunan sa pamilya ni Moody Kadukoy, ni Brother Julito Kadukoy, o ni Brother Pedro Kadukoy, o ni Brother Rene Pablito Umuyon, o ni Brother David sa 18 sa Pusay mga kaigsunan, sa 18, 19 sa Kayawkaw. Ato ning basahon mga kaigsunan. Ilabi na sa mga Ligarbis family mga kaigsunan, sa pamilya Ligarbis family, Bro Ronel, Janril Ligarbis, Pedro Calibo, Bro Marlon Calibo, o sa pamilya sa mga Ligarte, o ni Sister Lela Ligarte mga kaigsunan, o sa pamilya ni Libit Ligarte. Matupan nila mga kaigsunan tagpito kung ni kabuk speaker nga grabe ka pusok dito sa dapit sa diya sa Pusay. Wala pa man ko kabisita mga kaigsunan. Ako lang yun nga hinay-hinay tungod kay ato man nga gibahi kini ato ka oras pagkakaroon. Munaan ka na natong obligation, ato na ito nag-i-enjoy. Ato rin ikalipay mga kaigsunan. Dili ato hatagin gibog ato ba? Ato rin ikalipay ang tanan natong trabaho para sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imuhang panahon, Pastor Gideon Candelario, gikan gayo sa sitio Kalugtugan, Barangay Sertinia, Malabuyog, Cebu City. Ang Ginoo mag-aapik kaninyo o mag-supply sa tanan ninyo mga panginahanglan. Gikan din sa 95.3 sa Shine FM 95.3 sa sitio Balong, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Kanya mag-aapon na tayo mag-igsoon kay doon na po ko'y lakaw mga kaigsunan at alas 8 sa buntag. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Ilabi na ang Diyos kanunay mag-apik sa mata ko sa kanato. Time will come, mag-uban-uban tagtanan, uban ang tabang sa Ginoo. Mag-ampot na mga igsoon. Hallelujah. Ayaw mo, may kalipay ako. Ayaw mo, may kagpawasan ako. Ato pasalamatan ang Ginoo pinagi sa mga pag-ampo. Labing kamahanan og may gugmaon ka nga Dios amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban o pagbantay ka namo. Salamat o Dios sa kadaugan, kasiguruhan nga imong gihatag ka namo amahan. Salamat o Dios sa imong pag-amping sa matagusan namo kapamilya, labi na sa tulong nako ka mga anak, labi na sa akong ugangan o Dios. Labaw sa tanan sa pag-flight ni Sister Maria gikan sa Saudi Arabia kapong adlaw, o nahiabot siya karon sa ilang panimalahin kapuno sa kadaugan, proteksyon gikan kanimo. Salamat o Dios sa makatawhan nga imong gihimo usab nga instrumento nga nakatakbo usab sa ilang paginahanglan. Labaw sa tanan, ikaw nagamit ang mga tao sa para sa akong igsuon o Dios. Akong mga pag-apo nga anak kanimo, ikaw wala mahutdi sa pamaagi tungod kay ikaw nasayon sa mga kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3, labi na sa among station manager o Dios, Pastor Gideon Candelario, gagikan kayo sa sitio Kalugtugan, Barangay Sertinia, Malabuyog, Cebu City, nga nagbuhat usab karon nining mao nga programa o nagapaambit sa mga pulong gikan sa balang kasulatan, labi na sa kinabuhi ni Brother Saldi Tanong nga nakaroon sa City Hall sa uban pang magatawhan nga nagwas nining mao nga programa karon. I declare blessing, I declare prosperity sa matapusan nila kamakinabuhi.
sa ilang mga pagpanarbaho, sa ilang mga negosyo o sakyanan nga MGPL kanila, ikaw magapanalangin ini. Labi na sa tanan nga naminaw sa SNFF, labi na sa tanan nga nagapaambit nini o Dios, ikaw magapanalangin sa matakusa. Labi na o Dios sa tanan nga mga kaisunan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan, hilig by Pastora April May Akapturan, ako mga pag-ampo nga kanimo padayon ikaw magaproteksyon magabantay kanina. Labi na sa tanan nga mga magtutudlo karon gikan sa elementary hangtod sa grade 6, gikan sa grade 7 hangtod kayo sa grade 12. Ikaw magapanalangin sa matakusan nila kapag kinabuhi. Ilabi na o Diyos sa tanan na mo mga kaigsuonan. Dapit sa kampuy o Diyos, ako mga pag-ampo nga na kanimo, ikaw mag-bless. Ilabi na sa ako nga wife karon nga nasa KSA, ikaw mag-amping silang kinabuhi. Salamat o Diyos, ngayatat na o dapit sa kabuntagon nga imong gihatag ka namo, ang lumog himaya nga nalagod ka nimang tanan, napadayon kang pasalamatan o pasidugan ka namo. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon o sa inyong pagpaambit, ilabi na sa pamilya sa mga Andaya family. Medyo mo rin nalimtan man ako sa mga greetings, mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Dina Sandaya, Sister Rin Silva Andaya, may muntagan ni Moria Brother Dina, si tubag yun ang atong mga tinguha o kinahagyon ang atong mga tinguha. Salamat sa Ginoo. Inyong upos nga lagad, padayon, naningkamot uban ng tabang sa Ginoo alang sa kausa, kaayuhan, nauswagan alang sa atong mga kabataan. Kalay ko na Ginoo sa inyo, uban-uban, ilabi na sa mga ginikanan na manginahot ko ato mga kabataan ato silang mamatuto diya sa pagpag-alagad sa buhay nato mga Dios. Ikalipay na sa Ginoong maigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban karon ni nga tagna og dapit sa kabuntagon tungod kay doon namatay mga gihanay o gibahig nga mga oras. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok piyesta sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, nagwas-usab sa nini nga ato nga programa karon o sa atong general station manager Reverend K. Ryan Bakasaol, niya na sa kanyang ubos nga alaga, ubos nga hingala sa kahanginan, ubos nga sulukron o inyong ubos nga amigo ini sa FM radio, sa social media mga kaigsunan, ilabi na sa 95.3 ang inyong ubos nga alaga Pastor Sapri Candelario, manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balakay. May pagpamahaw, may pagpangaping mga igsoon. Salamat sa Ginoo, ang Ginoo mag-aamping sa mga kasya. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pag-share o pagpaambit ini mga